ka, no? Pinadagi ako ganin sa, pinadaki ni usak asawa. Patawag siya nga tarsing. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Jay Barayos. Kay suna na nga tong sender si Tarsing. Kini akong problema, bahin ni akong bana nga usa ka diabetic, taas og sugar. Mahadlok na ba mo inom og tambal kay doon ako no side effects nga dali lang makamatay sa tao? Paimnon sa dimog mga dahon-dahon nga pait, di sad mo inom kay pait. Pero kung soft drinks na gani o bisan unsa nga tamis nga pabugnaw, has kang kusuga mo inom, magtago-tago pa kay mahadlok nga akong kasab-an. Bueno, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Relax lang. Angay buhaton. Huna-huna atong kalmahon. Saligi sa pulong mga kasakit. Mga lamas lang ka na, baby. Tinggi na buhay. Wow. Kundo na kay. Oy, Kikalagutan. Kasayo ko rin mo nagkanta-kanta rin ni Skyda, Dongberto. Unsa man tao na. Dahil na pa, para pawasan diabetes ba dahil. Di naman good na mawang imong pagka-diabetic good. Ang imong pag-control na lang yun anas imong kaugalingon sa pag-inom o sa pagkaon og mga tamis. Bitaw. Regi dangat soft drinks man gud ang imong hala nun, soft drinks ana ilawom sa misita. Ako anday kining. Ambini kani gud siya da. Kamay gud ni. Ayo, dai imo ko nagikuha ang soft drink. Ikaw Roberto noon sa man gusto jud kag mamatay ka ha? Pagsulti kay hiluan na lang ka. Dai tarsing. Mao ba? Naiubos nimo ang imong bana? Wa kaniya hatagi og maayong pagkagat. O ma, nasuko nga akong gikuha ang soft drinks sa iyang gibutang ilawom sa bisita samtang nagkanta-kanta siya nga nagduyok og sista. Ay, pastilan anang sakita oy. Gusto gyud kaayo ta nga mo inom og mga mukaon og tamis basta diabetiso na. Depende ra man gud sa imong pagpugong gwit. Ako bitaw high blood man ko. Nakapugong malay ko sa pagkaon ng baboy lagi. Ay, pastilan ang bana nimo. Pero ay hinaya lang sa siya pagsulti na. Ayaw lang sa ipakusog ang imong tingog nga mura kag nasuko para dili ba mo mag-away. Abi na ko kinsay ako bisita na. Ikaw magkini ay ni Marie. Ang pabadlong sa pare, ha? Ay, katagaan gud ka pre. Inom sa supring? Yun, pabadlong paita. Ay, pastilan. Daan pa ko. Basta problema na gani kami tungod ng pare. Ari juga din ako dayon. Aron sugoon sa pagpabadlong ng kumpare na ako pastilan. Tungod kay nahibaw man kung maminaw pud na siya nimo pre. Tabagi intawon siya pre. Uy, paita gyud. Uga na kasi tinagdan ako. Nahiubos gyud siya nga gimbarguhan ako og soft drinks nga iyang giaray dihang nagkanta-kanta siya nga nagduyog siyang sista. Ay, sige. Ugma mo mga duty, ugma. Asal sa siya, wa may duty. Halo di man. At ko sa inyo. Ay, inom may gamay. Pero kana lang wine. Eh, para minus ang sugar ba. Ug tambagan ako siya. Dili magpalabi ng supring. Na, bisag unsa, basta tamis sa pagkaon pre, bawal lagi in taon na niya siyang sakit. Human ko makikita sa akong inahan o sa suod kong kumpare, may pauli ko sabay, pero maogi hapon, ugag tinagda ng akong bana diri nako. Unsa ka man taon, tugod lang sa pagbadlong ko nimo nga, moinom ka ng soft drinks, ugag ka na kay tinagda nako. Ako ilalas kong lawas day. Kana kay niinom ko og soft drink pero pasabot nga wa usaka akong sugar. Nahibaw lagi ko nga wa mo saka. Mao man bitaw magipugnan ta kapag inom ana aron dili mo saka. Unya lain man nimog sabot. Unsa man? Di ka ganahan di ay. Ang ako nga di lang ko gusto nga mawa ka nako Berto kay mahal ta kaayo ka. Magunsa naman lang ko kumawa ka. Unsa may ibuhi ko sa duha ta ka anak kun mawa ka simba ko. Di lagi ko makapugong manggod. Dunay kayo na labi kay inom og tamis. Inom og tamis yun. Ginuri mi bawas tanan kun iya ko kuhaon. Ay, Mao gina dito, Sing. Uy, tinuod nga ang kinuuray na sayod kanus ata niya kuhaon. Pero mas malugwayan ang atong kinabuhi kung mag-amping tas atong panglawas. Ay, Nabi nas panultihon ha nga lihok tao kay tabangan ko ikaw. agay.
Awa de. Ako ginawa noon. Nangita na sa niktamis. Ha? Halo-halo. Kanunon kay ko halo-halo. Daghan og gatas ba? Na sugar. Unsa man itahong ka, uy? Pwede ra sa ice cream day. Ice cream ba kanang kuan? Lami gid kay ka ice cream kana. Tusking nga wa pag malanay ba? Pagpuyo na Berto, uy. Kaon na dito. Nakaluto na akong isdang pinirito kinununan. Tara na, tara. Dungan na tagad kaon. Inuno na kay kong soft drinks ta. Ala na nalipat yun ako sa tarsing. Ang usawa. Wato ko sa tindahan niya. Day na. Oscar. Day na Oscar. Lami ano. Inom. Bugnaw kayo soft drinks. So, inya ka ng prosin kayo. Woo! Lami ano yun. Paspasan ko ako paglakaw. Ang kanahan nga Berto ay pas kay nila kauda. Nagtuot tingali siya nga wa ko kabantay sa mga lihok nga kaimnon nun siyang soft drinks. Sundan ko siya. Paitag yun yung panaha. Uy! Unsa? Way bugnaw kayo diha nga soft drinks. Bisag unsa nga. Sa usak lisagod. Ayaw na lang day na eh. Ato lang ko sa naninda sa alo-alo pikas. Nabugnaw kayang gusto na kong inom ng good. O may bugnaw. Halo-halo na ako. Adto ko sa ninindag halo-halo. Lami na yun kay kaog bugang halo-halo. Lami agis halo-halo. Bugnaw kayo eh. Ay, katamis eh. Lami Abi kay wa may bugnaw kaayo nga soft drinks sa ilang day na Oscar. Halo-halo na ikaon mo. Sita sing. Di siya. Paitan ni mo dong, oy. Pait kay ka. Pero tila ko paning kamot ka malugwayan ang imong kinabuhi pero ikaw maogi mangita og paagi nga mamatay kag sayo. Day tarsing. Okay naman yung halo-halo day tarsing. Oy. Bibi. Di ko na ipagya sa soft drinks day nga mo okay usugay nga mo pasakat sugar ba? Sige, pagtuman gis gusto. Ako gikapoy na ko mo badlong. Busa wala ko'y mahimo kay kahit ka mako. Oh, day tarsing. Sige, hutda na. Kung ipa, hangtod ka matagbaw kasi mong pagkasupakiro, diha ka na. Day! Day tarsing, day! Dili na ako ni hutdon, day! Day tarsing! Ako na siya minaw na ko. Bahala na na eh. Huton ko ni lami kayo bugnaw kayo halo-halo. Gibiyaan ko na lang ang akong bana kay nahiubos naman ko nga di gid patuo og tambag. Pag-abot ako sa bahay, dito na di ay sa amo ang iyang kumpare nga si Kaloy. Ay, mantong ra way tao di sa inyo tinuod nga ana. Di na lang ko lingkod-lingkod na ni nag-igdala ning dako ang bato at bang sa inyong bahay. Paabot ko tao no kinsa mo nag-uli nyo duha. Tuwa dito ay, purting kaog halo-halo. Pero ting kao niya. Tabi sa bagoy kay halo-halo kay may gatas kung nakasukar. Mausuri na akong ganhe diri mare. Aron tamagan si Mare nga dili palabi na tamis. Okay ra ko mag-inom yung alcohol. Pero kan lapan ba pwede pero kaning sobrang tamis pa paingita. Iya, sa may. Gikapoy na ko anang amigo nimo oy. Surrender na ko. Okay, hatuon ako si Mare. Dini ka lang ha. Ako tos pare beto. Unsa Mare? Sige, mahitabo ni mo, Berto. Di ka lang yun makamahay na ako kay gibuhat ko na ang tanan nga makaayos imo panglawas. Pero di man kakahibawang mo sabot, gusto ka mong mamatay sa'yo. Ikaw, Berto, bahala ka. O ba, pre? Naghilag si day tarsing nga na ulis bay? Oh, pre, uy. Ay, husto ben sa nakamari, pre. Bawal mo sa nimo, pre, ang tamis. Ha? Kaya ba yung sakay mo sugar? Unya, high blood ba ka? Ha? Di ba? Oo, pre. Duha ni sakit na ako, pre. Diabetes ug high blood, pre. Usa, pre, sunda ang tambag sa mga asawa. Biya na ng sipon nagkaon ng inuman mga tamis. Paninguhaon ako, pre. Ako paninguhaon kutob sa akong mahimo. Naon, sana mo ako, eh. Nalisod naman kaya akong pagkinawaan, eh. Kapoy ako lawas. Di na ako ganahan mo lakaw. Lahi doon ako pamati sa kong lawas na. Pareha niya ito naging buwan, naging buwan lang ni lawas. Na, pag-anto ko doktor, taas kay
Kung ako sugar taas kayo. Jongberto, ngano ka? Naunsa ka? Oh, buo man ka. Luya ka man. Kapoy ako lawas ay. Isubin hawa. Uy, Diyos ko. Uy, basta nisaka ng sugar ni mo, ha? Tara, tara, tara. Mualo tag doktor. Tara na yung Jongberto. Niadto na mig doktor para mahiling siya kay nagduda jud ko nga nisaka na sa iyang sugar ug tuod man pag abot na mo sa doktor. Unsa doktor? Oh, mau ka na. Taas ang imong sugar, 500. Ang taas po ng imong dugo, 280 over 120. Ginoo ko in taon anang dugo uy. Doktor, unsa may tambal nga akong imong doktor? Basta, ikulok. Dili pa ko gusto nga umatay. Iuloy ka, doktor. Grabe kataas ang imong sugar, no? Ya taas pag imong dugo. Busa, mas maayo pag tingali nga i-admit ka. Agoy. Pero doon ay doktor nga mo monitor ni mo sa trang oras. Dong pa-admit lang ta para sigurado. Dok ka nang resitahe, kung tambal. Muus-us akong sugar hangtod sula daw. Ano na lang ko pa-admit? Well, ikaw may bao. Resita alat ikaw niya, kinahanglan nga magpa-insulin ka, ha? Mag-insulin ka, kasabot, aron kusog ang pag-us-us sa imong sugar. Human si maresitahe sa doktor, iya dayong giinom ang giresita sa doktor ug apil na ang pag-inject niya og insulin pag abot sa 3 ka adlaw. Mao ba? Maayo nang pamati mo si Mulawas? Okay naman eh. Sugaw pa sa insulin eh. Pero dong, nakadungog baya ko istorya nga ang insulin ko no, dili ko no maayo nga imong i-maintain kada adlaw kay makadaot ko no. Unsa? Ay, tiyo, mayo kayo na duaw ka din sa amo, tiyo Damian. Bitaw, mao gyud, taon-taon lagi wa ka makaduaw din ni tiyo. Human ko masayod, nagpa-doktor ka sa tungod sa imong sugar. May anhi na yun ko. Aron tambagan ti ka, nga ayaw paggamit og dugay anang inyong palit sa butika. Labing nagyod anang mo gamit mo injection. Kaya makadaot ka na sa lawas, hindi kadugayan. Unsa may mayong buhaton, tiyo? Ang mayong buhaton, ang pag-inom na lang yun ang mga pait nga dahon-dahon. O ang pinakalabig maayo, nga mag-undang ka na yun, Berto, sa pag-inom og kaon ang mga tamis. Kaya maog yun na, higayo na nga mamatay ka kung dili ka mo undang ang pag-inom o pagkaon ang mga tamis. Tiyo Damian. Sus, tiyo Damian, mao gyud nay kanunay kung gitambag niya, pero gahi man kay nagkumusupak man gyud. Mukaon ug moinuman ang mga tamis. Pato, ano mong asawa, Berto? Ikaw sayo, yun, ha? Ang imong amahan o inahan. Ang namatyan ato, mao ang sakit nga diabetes. Ay magsige yung kaon o inom ang mga tamis. Kung gusto gani kang makakita ang pagdako og kag may pamanang imong mga anak, ha? Gusto ka makikita nga mo, dagko na sila, patuog tambag no. Bata pa ba yan ang asawa mo? Daghan pang mga lalaki ang magdagan ini kung mamatay ka. Tiyo. Tiyo Damian? Dako kay akong kalipay nga nahaduaw ang uyuan sa kong bana ug bihulga ni nga kun dili gid mohunong pagkaon o pag-inom og tamis, mamatay gid siya. Ay human makabiya sa tiyo Damian, nakita na ako nga wa na mo inom og mukaon og tamis sa akong bana. Apan usa ka adlaw ana, kay magbalik si Berto ay nagisugo ko pagpalit og 5 ka kilong bugas sa tindahan ni Dayna Oscar. Maglungag naman unta ko asa naman yung tawhana. Ay, Arseng! uy, si Mama Blessing man rin nagtawag na ko silong. Ma, dala ko sa taas, ma. Sud diri oy, para tanggahing pultahan. Sud, sa kadris may kaida. Ha? Naagian ni Mosberto nga nag-inom og soft drinks tindahan sa gawas? Ay, lagi. Paingon man unta ako sa merkado, pero dihang naagian ko siya nga nag-inom og soft drinks sa tindahan, gianita dayon ta aron pahibawon. Paita kita ni tawhana. Uy! Wa man to siya makakita nako. Kung imong atuon, ayaw lang pagsapa nga ako yung nagsulti ni mo ha. Bika ni Be, agtuon ko to. Askal gabi. Pamati. Kahit lang kong mugdaw kay soft drinks. Dami na yun sa ako pamati eh. At takihon ka ganig usab sa imong sakit, kamang paingos minteryo ha?
Dahil Tarsing. Pwerteng kuratas kanahan kung bana nga nakakita na ako. Pag abot sa bahay, akong gikasabaan, bahalag masuko siya. Naglagot man siya kog maayo. Ay, day, Inom na. Suko, day, ako yung nagdaas akong lawat, day. Dili man ikaw may, okay naman ko. Okay si mo kagaral? Gikan karon Berto, di ka na makapaabot mo badlong pa ko nimo. Gikapoy na kay ko nimo oy. Di na gyud ko. Surrender na gyud ko sa pagpunag badlong nimo. Bahala ka na sa kinabuhi nimo. Itaas sa tugbayang ang sugar o ang presyon sa akong lukor. Inuog ko. Misa ka na sa balik ako sugar. Nasud na sa ang ginawa ako. Ug kapoy ang lawas. Mamatay na Berto. tingay ko, ani. Stoy. Ngano ka? Naunsa na masag ka, ha? Kapoy na sa akong lawas na eh. Na! Lisod ko ginawa. Ginoo ko nimo. Misa ka na sa laki mong sugar tingali. Unsa mi undang ka mangkog inom sa mga dahon-dahon nga pait. Hastang giresira sa doktor, wa ka na mainom. Hutagas doktor pag isda. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Di na ko mato, doktor. Lisod ko ginawa. Huh? Pasagdi na lang ako nga mamatay. Pasagdi na lang ako nga mamatay ni Tarsing. Aron wa ni Berto nga maghasol o magpapadlong ni mo. Kapoy nimo. La ba? Inay, masuko ko sa kumbana ni bati kog tumang kaluoy niya kay mahal man ako siya. Ako siyang gipainom sa iyang tambal, iman mo inom kay gusto na lang kuno siyang mamatay. Di pa taong ko gusto nga mabiyuda ko uy. Unsa kung buhaton na niya kumbana gahig o. Unsa man og kamo ang pasultihon? Tarsing. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang single na to, Ate Pres, murag si babae man to? Oh, si Ha? Tarsing. Tarsing. Oh, Tarsing. Si Tarsing di ay. Ano sa yung problema, Tarsing? Kuya Gili, kay ikaw magigil. Ang yang bana ba karang di gyud patuo sa sino mo Gahi ko. Kay ko. So masuko ba iyang kuanan? Badungon. Oh, badungon. Wala ni balik sakit padana doktor. Ang sakit niya pas ko an kana. Sugaron. Sugar, nya. High blood. Ya say. Ngano sa kaning taas og sugar ang ganahan magtamis mo inom o kaon. Tinuod na, Ate Pres, Ngano man na? sabot, ngano Kan ka? sige yung pagkita siya kanang Ingaon ka, ingaon ka, Walo Pres. niya tamis. Maibog ra ba jud ka? Naibog yung ka. Tinuod Sa yun. una. Mao di problema sa taban niya gams kay sahay gud na tanaw ako nay. Ah. Eh dili na imnon sahay ang tambal. Ilang taon niya imnon? Ha? O, di na niya imnon, Ate Pres. Kay gusto na lang siya mamatay ko no. Mamatay na lang ko, no? Mo na problema Ano ni ang Tarsing. problema sa yung bana, Ate Pres niya? Pa- Kinisa, asawa niya, asawa, kinisa diyang Tarsing. bana pagka, ambot lang, oy, kinahanglan ta nga magbantay siya. Kay kanang liwat. Pero, og, ay, ana nga, hunahuna niya nga, ganahan na lang. Ganahan niya. Sige, sagdi na dayo. Kay mong ganahan. Ganahan mo ka. Oh, ako pa nimo kanang imo na lang kuan insurance para sa lungon ba. Oh, mao lagi buhato nimo ana kay para di ka maglaba di mo ni kamatay. Di ba bam? Unsay babasa na to diha bam nga di pabadlong gahi ko. Beari be. Kanang bitong kinguling nga kanang hain o ning diabetic din ganahan tas mga tamis. Ako tinuod na bam, ako bam, inana ko bam kanang mingawon ko, mao nang mainom gyud ko royal sa gid ko imnon. Nabit Taas yung sugar ba? Mao ni sugar royal ka? Naay, Ta ba na siya? naay. Mabitid yun nilang gulyat nga kanang ang hain ko nung kunta maoy ampay. Awon sa pa. Pero ingon ana. Tinuod bitaw. Kanino nito pakan og buwan, kaon kitag buwan. Lam sa buwan gud eh, stilan. Pero buyag lang ng buwan, magkagana yung kaon. Pero asan na to? Mabasa bang? Ang kaning may tungod aning iyahang balatian lagi, kung ari ka sa ato mga pag-ampo na diretso, no? Giingnan ni Jesus, o giingnan siya ni Jesus, ari ni sa Lucas 18, versikulo 42. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Og diha-diha nakakita ug misunod siya kang Hesus ug nagpasalamat sa Dios. Ha. Ang Unsay may punto ni mo ana ba be? ang kaning gaayo ni Hesus kadto mo kuning dili makakita. Daghan pa sa mga gaayo diri ni Hesus kini mahitungod ni sakit. Ang punto na ko is Bam. doon na bitoy tiguwa nga kanang
dito sa amo gulyat nga ayang bitiis ning hubag ug ning lagom. Oo, ning lagom. Akong gingon nga diabetison ka. Ingon siya nga napikas ra man sa bitiis lan. Napikas ra man bitiis ka mo ni hubag ug nilagom iko na kay diabetic. Manang siya ako ni ato ko doktor wa man ditong doktor taga ako tong babae atong papel nga naisulat-sulatan unya pagbalik na ako kaya akong papel nawala man papel nga na sa kubalik kay kapoy ko oy unya siya ay wa na lang ko nanganan ko sa taas kay wa may bayad Mao yun. Oh, Bob, sa una ba pag panahon ni Isu Kristo ba kanang diabetes na gyud siguro na no. naa na siguro Oh, na. Oh. Kanang sakit ba? Kanang sakit yat, siguro. pero Oh, parang wa lang ilhi. nganli. Oh, kay kanang katong mga way siguro katong mga gipangnuka ati pres mga kuan. Taas to sila sugar. Oh, tingali. Pero giayor gyapon Jesus. Mao na nga bisag makadi ang kuan, bisag di pa imno sugar. Ako ati pres kay nigiingnan jud ko nga dako ko kaog kanon gudok siya. Ngano man dyan, lami magunang buwad do kanang imong utan og buwad ako kay kagkaon siya. Ay pagkaon buwad pero kaon jud ka. Pero di ko buwad lang Ano di buwad? Kalimutan. Magpagana mas kaon ang Ay, carbohydrate oo, mo man tinuod. kay sugar. Tinood na. Inigsuan mo sa buwad daghan po kakanon Daghan ang kanon nga imong makaon. Sakto. Ginamos og buwad. Pero dili man lang kay kanon ra ang makakuan. Oh, daghan na ti preso. Daghan kani Wala mga lang mangga, mangga oh. saging, di ba? As mangga taas kinatasaan na sa Oo. sugar. Unya usay Saging pwede ra tunga. Usay ra ba gulyat? Di ko makuan og usa ra ka slice nga mangga. Usa gyud ka Tinuod buong gyud mangga natin, kay labi nagtamis. Oh. Na. So ang pangutana niya diha gulyat mo sa may paputol ng bitaw sige pangutana ganin niya diha. Adi. Unsa kanil pangutana gel sa Ingon, katapusan? ingon siya nga kanang unsaon naman niya akong bada di man patuo kuno taon. Mauna kanang pasagdan bilang ka ni kay sige inigtaas sa sugar pakuyog. Di naman siya mo inom sa tambal kay gusto naman siya mamatay. Saon man kuno ana. Full ana ti Alice. Oh. Uy. Nya pinangga ra ba niya yung bana ati pres? Di siya gusto mamatay yung bana. Mauna. Kining lan. Ay. Nakabatikod ba mo nga kanang naay kining tawo bito kung hapit na bitaw mo lakaw? Kanang Asa man lakaw? Kana bang hapit na mo kaliwan ba? Mupanaw. Oo, mupanaw kana. Nagkamatikod mo nga ang tao kanang palitan mga tiguwa nga masakit mo karon niya. Paimno nimo bisag gatas pagkanon bisag kon mubalibad na di na Balibad kaon. dito. Ya butan og mga tulo ka adlaw mamatay na kanang O kanang tinat. kuan kanang murag ingon ana siguro niya. Pero mao lagi kanang na ang kining gingon lagi nato nga og ari tas mga pag-ampo wa may komo kay katulog yung nakatambong kog seminar nila ni Dr. Renable User ningon man lagi ko sa ka doktor nga ang kami mga doktor kami mo'y doctor of the flesh pero kung ari ra ka diri sa mga spiritual aspect ari ka sa mga pagpangajion ari ka sa Pangginoo tawgon siya doctor of the soul sa ato pa duhay atong doktor lagi ito amay mo final dito sa taas now dili karong gingon nga dili na mo tumarong tambal dili na mo tumarong kanang unsa pa diha kanang padayon na lang ang pagtambag nimo dahil kay kahapon ba nagkaon ko sa mo merkado lan nya kadto bitaw tag-iya sa tindahan wala man sa Maninda ka dito sa Manila ka nagpatambal ang naninda yan lang igsuon Karon. kahapon nakita na ko nga nagkaon ingo naara na siya naayo na siya ingo sa tuon usa ka lamesa stage 4 naman na siya bam gipasagdan na siya karong unsay ang kanon Mo ba? na lang bawali Tinood. Oh, ako sa ito na may bisita itong pag-live ako sa IFM naman tayo bisita nga doktora gikan sa Amerika si Doktora Lisa. Ingon sa siya nako, why bawal pang pina. Just enjoy ayo pag stress. Ano iya pong. mas Kay tuwa mas taas ko ng final. Balik ta. Ari ni mo inday, sulahi lang gihapon. Ayo lang gihapon sa undange pagtambag nga ito maraan ang mga tambal yung sa kanang mga dahon yang giinom. So ay lang gihapon na panog dili lang gyud. Saon ta pang ang amo sa ibo-bo mo baba, ihungit mo iluwa man sad. Iluwa gyud. Nya, di na mag-insulin. Pero lain na itong ako, Alan. Yo sa man gitaw Hindi ko magkanon-kaon yun ko. Kailan na ba mahurot? Salamat mga tayo na dito naman nun. Good ako ang fast